Panultihon 13, 1 hangtod sa 25. Ang maalamong anak, mamati kun badlongon sa iyang amahan, apan ang hambugiro, dili gayud mo angkon sa iyang sayo. Ang mga maayong tao, gantihan tungod sa ilang gisulti, apan ang mga malimbungon, mangandoy ug kasamok. Ang magmatngon sa iyang sinultihan, magapanalipod sa iyang kinabuhi. Ang magpataka lagsulti, makadaot sa kaugalingon. Ang taong tapulan, mangandoy sa usa ka butang, apan dili niya kini maangkon. Ang kugihan, makabaton sa tanan niyang gikinahanglan. Ang taong matarong, dili gustog bakak, apan makauulaw ang mga pulong sa dautan. Ang katarong manalipod sa taong dili sad-an, apan ang pagkadautan makalaglag sa makasasala. May mga taong magpakadato bisag wala sila'y nahot, apan may makapobre bisag bahandianon sila. Ang bahandi sa tao makaluwas sa iyang kinabuhi, walay kapuslanan ang paghulga sa taong kabus. Ang matarong sama sa kahayag nga midan-ag pag-ayo, apan ang dautan sama sa suga nga palungon. Ang garbo walay laing sangputan kundi kasamok, busa maayo ang pagpakitambag. Ang bahandi nga mabatunan mo sa sayon nga paagi, dali rang mahanaw, apan mudaghan kini kung nakuha mo kini sa inanay. Kun man mahanaw ang paglaom, muhari ang kaguol, apan pangandoy nga matuman, maghatag kanimog maayong kinabuhi. Kun isalikoy mo ang maayong tambag, matumpawa ka sa kasamok, apan sunda kini ug mahilikay ka sa kadaot. Ang mga pagtulunan nga gikan sa mga maalamon tinubdan sa kinabuhi, ug makatabang kanimo pag-ikya sa panahon nga mamiligro ang imong kinabuhi. Ang kaalam makadani sa apan ang dalan sa mga taong dili kasaligan nagpaingon sa kalaglagan. Hunahon unta sa taong butan ang tanan nga iyang buhaton, apan ang taong buang-buang magpasundayag sa iyang pagkawalay alamag. Ang dili kasaligang sinugo makahatag og kasamok, apan kadtong kasaligan magdalag kalinaw. Ang tawo nga dili buot makakat-on, mahimong walay nahot ug alaot, apan ang tawong mamati kun badlungon tahuron sa katawhan. Kalipay sa kasing-kasing ang naangkon nga pangandoy, ikasakit sa buang-buang ang pagbiya sa dautan. Ang kanunay makig-uban sa mga maalamon, mahimo usab nga maalamon, apan ang nakig-uban sa mga buang-buang, mahitumpawak sa kadautan. Ang kasamok magsunod-sunod sa makasasala, apan gantihag mga maayong butang ang mga matarong. Ang maayong tao may bahanding ikabilin sa iyang mga apo, apan ang bahandi sa mga makasasala mapanag-iya sa mga matarong. Ang yuta nga walay matikad makahatag untag igong abot sa mga kabus, apan babagan sa mga dautan ang buot mo tikad niini. Kun dili mo kastiguhon ang imong anak, wala mo siya mahala, apan kun gihigugma mo siya, imo siyang pantunon. May igong makaon ang mga matarong, apan kanunay lang kabsag pagkaon ang dautan. Mao kini ang tambag sa Panultihon 13, 1 hangtod sa 25. Salamat.